Mayong adlaw, patay na nga nakitaan ang duha ka individual human nga makuryentihan sa Purok 2, Barangay Dimaluna, Usami City, Misamis Occidental. Netong Desyembre 15 ning tuiga. Gikumpirma sa Usami City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mag-amahan ang mga biktima nga gilang sila Ray de la Peña Sr., 47 anyos, ug ang iyang anak nga si Ray de la Peña Jr., 26 anyos. Sumala sa investigasyon na kuryentihan ang anak diyang iyang gigunita ng usa ka barbed wire nga doon pa'y kuryente. Tungod sa kabalaka, gisulayan sa amahan nga tabangan ng iyang anak apan na kuryentehan sab kini og apil nga miresulta sa ilang kamatayon. Nahitabo kini atol sa nasinating pag-ulan sa Usami City ug sa tibok Misamis Occidental nga dala sa easterlies. Gisugdanan nitong Disyembre 15 ning tuiga ang upat ka adlaw nga Northern Mindanao Former Rebel Summit and Regional Convergence sa Quezon Bukidnon nga mulungtad hangtod karong adlaw Disyembre 18. Kabahin kini sa paningkamot sa gobyerno sa pagpalig-on sa kalinaw ug malungtarong kalambuan sa rehiyon. Ang kalihukan gipahigayon sa Municipal Evacuation Center ug gitambungan sa mga kanhi rebelde, lokaling opisyales ug mga representante sa malaglayang ahensya sa gobyerno. Tumong sa summit ang pagpalig-on sa reintegration sa mga kanhi rebelde pinaagi sa paghatag og impormasyon ug direktang serbisyo gikan sa gobyerno. Lakip din ang mga programa sa panginabuhian, skills training ug social welfare. Gilantaw nga pinaagi sa mong kalihukan mas mapalig-on ang kalinaw ug banagiusa sa komunidad sa Northern Mindanao. Ug mo kanto ang mga nag-unang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Lagang para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.